Ginoong Diyos, kaluyan ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay sukod. Ang mga utang Hanggang among kalapasan, intaon papasang ayaw, hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus, ang manluluwas, isang pitakaron, nga among amahan, Ginoong Diyos, kaliana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay sukod. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Uban sa atong tagsa-tagsa kay intensyon, ilakip sa lato sa atong mga pag-ampo ang mga tao nga nagmasakiton, ang mga tao nga naa sa prisuhan, ang mga tao nga walay gipangkaon. Tagaan nato sila grasya sa Ginoo sa ilahang gikinahanglan. Mga igsoon, aromandam kita alang sa pagsaulog ng Santos Kamisa, atong paghahinulsulan ng atong mga sala. Itang tanan, nagakumpisa ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo maigsoon, nga nakalapas sa akong uyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nagamuya ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoong nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa itong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, utong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan. Kaluhi kami, kaluhi kami, kaluhi, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata, dawata, ang among pangamuyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang labing alangdon, O Jesucristo, upang sa Espiritu Santo, ihasay maya sa Diyos Amahan. Amen, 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 amen. Magampo kita, O Diyos sa mga amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diyan ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dada kami nga nasa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo, kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tuod sa kahangturan. Amen. Tinutlo, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios. Ang tawhanong pangatarungan, dili igo alang niining mga buhata, ug ang among mga filosofiya, malagmit, magpahisalaag kanamo, kay ang among mga lawas nga mamatay, nagyudyud sa among mga kalag. Ang lawas hinimo gikan sa yuta, ug dili mulungtad, usa sa mabugat nga palasanon sa hunahuna. Ang tanan nga among nahimo, mao ang mga panaghap, mahitungod sa mga butang dinhi sa yuta. Kinahanglan, maningkamot kami sa pagtuon, mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa, kinsa may makalaom sa pagsabot sa mga butang langitnon. Walay bisan kinsa nga nakahibalo sa imong kabubuton, gawas kun imo una siyang gihatagan sa kaalam ug imong gipadad-an sa imong balaan
nga espiritu. Niining paagiha ang mga tao sa yuta nahimutang sa matarong nga dalan ug nakakaton unsa ang makapahimuot kanimo ug nga ampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik ko mga anak sa mga tao. Kayang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, uingon og sa kapagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Itapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili. Nga sa kaadlawon mo gitib pag-usab. Apan sa pagkagabi, malaya ug malarang. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Tudloy kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw. Aron makakabot kami o kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa. Kaloy ang imong mga sulugoon. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Sa pagkabuntag po na kami sa imong kaloy. Aron mo singgit kami sa kasadya o kalipay, sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo, nga atong Diyos maahaton ta. Magpalampo sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. Magpalampo sa buhat sa atong mga kamot.
sa tanang panahon, O Ginoo. Ikaw ang among dalang panag. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Apan tungod sa gugma, napugos ako paghangyo kan imo. Gihimo ko kini bisan kun ako, si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus, gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang gibilanggo ako. Karon papaulion ko siya kanimo og dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya diri aron makatabang siya kanako puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa, dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyunan. Tingali si Onesimo nahimulag kanimo sa makadiyot aron mahibalik siya kanimo ug dili na gayud mahimulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang kundili minahal ng igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya, ug labi pa siyang mahalon mo, ingon nga ulipon og igsuon diha sa Ginoo. Kon giila mo ako nga imong katabang, dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Langdag ka, O Ginoo, Sa gilaktan ko, ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilaktan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Lamdag ka. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Dihay dakong panon sa katawhan nga mikuyog kang Hesus ug milingi siya ug mingon kanila. Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon dili mahimong akong tinun-an. O kinsa kadtong dili mopas-an siyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini.
Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon. Ug ang tanan nga makakita sa gisangputan, mubiay-biay unya kaniya. Ug miingon sila, kining tawhana, nagpatugag tukod og tore, apan dili di ay makapahuman niini. Kunang usa ka hari nga may napulo kalibo ka sundalo, makigbatok sa laing hari nga may kauhaan kalibo ka sundalo. Iya unang tunan og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Nasamang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinunan, gawas kun iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Ato ang batio ng ato ang tapad o maayong buntag o God bless you. Ingnan ninyo pariha inyong tapad, no? May na lang nining sayo sa kabuntagon, makahatag-tag panalangin sa atong kaigsuonan, bisan o wala ta makaila. Mga igsoon, sa unang tanaw na to sa Ebanghelyo daw, adunay kalibog, no? Una sa kalibog nga to ang makita, mao ang kinsa katong mahimong akong tinunan, dumtan, amahan, naginahan, ang pamilya. Apanasayod ko nga nakasabot na mo niini, sanglit daw, susama man sab niini, ang atong Ebanghelyo ni adtong mga milabay nga Domingo. Adunay laing kalibog usab nga to ang nakita nga kinahanglan gayod nga to ang lingkuran o pamalandungan aron kita makasabot. Sanglit ang Ginoo sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, mingon siya, walay bisan kinsa kaninyong mamahimo akong tinunan, gawas kun iyang biyaan ang tananiyang katigayunan, no? To denounce all material possessions. Apan sa laing bahin, ang Ginoo naging unsad, nga kinahanglan kung magtukod ka og tore, kinahanglan banaon nimo. Kalkulahon kung igo ba ang imong salapi. Kay basin unyag magpatuga-tuga kag tukod og tore, kutob lang ka sa pundasyon og dili ka makahuman niini og biay-biayan ka sa mga tao. Ang pagkalkular, ang pagpangandam sa pagtukod sa tore, mao ang paglikop. Okay, maglikop ka og salapi, aron ka makatukod og tore. Apan ang Ginoo mingon, akin sa katong dili mo biya sa iyahang mga katigayunan, no? Denunciation, dili mamahimo akong tinunan. Mao ni usahay, no? Nga nakinahanglan og pamalandong atong Ebanghelyo. Tuguti ko sa paghatag og tulo ka punto nga inyong mabalon sa inyong pag-uli niya sa inyong panimalay. Una, inumdumi kini. Una, mao kini, maayong pagpangandam, maayo nga tinunan. Unsa ganito? Tudloan ta sa Ginoo sa pagpangandam. Ang instruction sa Ginoo, simple o klaro, tinaw, tataw. Prepare. Sa di pa ka motukod, kalkulaha sa imuhang plano. Sa dihang nag-retreat mi, katulang milabay nga Lunes hantod sa Biyernes,
Sa kamanindot kayong pagtulunan nga gitudlo kanamo sa among retreat master, mingon siya nga, fathers, prepare yourself, prepare your retirement, no? Prepare pagpangandam sa kaugalingon. Ug kon mangandam ta, una, mingon siya, it must be attainable. Kinahanglan makabot gayod, no? Sa atong panglantaw. Ikaduha, mingon siya, it must be realistic. Kanang mangandam ka nga naglakaw ka sa yuta, doon ay pipila ka nato nga di man maglakaw sa yuta silang pagpangandam. Nagtugpa ka sa yuta. Ikatulo, sa atong pagpangandam, it must be time-bound. Hangla na doon na tayo time frame, no? Aron gyud makabot na to ang gusto na to sa tuang kinabuhi. Aduna ko'y parokyano kaniadto dito sa akong unang parokya, miduolis sa nako, mingon siya, Pader, tabangin taon ko, Pader, kay gusto na ko pa eskwelahon ang akong anak sa kolehiyo. Uy, sige manang, no, kanindot anak. Adunay damgo ang imuhang anak nga mo eskwela o kolehiyo. Sige ko balik-balik dito sa ilaha. Maoy akong masugatan, inig-adto na ko dito. Ang iya taong bana, ang bana, no, ang amahan sa bata, construction worker, ang iyang asawa, housewife lamang, apan maugay, sige na kung maabtan, taga-adto na ko dito, magduwa og tong-its og magduwa og bingo, no? Taga-adto gid ako, masakpan ako, uy, maura ni nangandoy nga wala mangandam, no? Nangandoy tinuod nga makagraduate yung anak, pero wala mangandam. Kada kong dimalas anang pagkabutanga, no? Sahay, realistic. Mingon dayon ta, Pader, baka daog ganay kog luto, mudonate ko sa simbahan, akong ipaayo ang simbahan. Ya, wa kay pusta-pusta og luto, bitaw. Ang tunood nga storya, akong gi-research kagabi, no, mo pusta tag luto, ang kombinasyon nga numero nga imong kontra, maabot kini og 7,290,300. Amo na ang imong kontra kung usa ka kombinasyon sa numero, ang imong kontra kadaghan 7,290,300. Amo na. Realistic. Magplano ka, magplano. May pamalag imong ihulog ngadto sa SSS o ang imong kwarta kaysa imuhang pangandoy nga wala magtugpa sa yuta. It must be time-bound, time frame. Doon ako'y parokyano, pagsugod ginako dito sa parokya, upat magkatuig sa akong parokya, taga-tuig magpabunyag kay panganak, no? Taga-tuig. Niya ang ilang panginabuhian, manguha ra og bas. Pero meron tuig ako silang giingnan, daghan naman sa anak, 5. Dong, kung dili gani ka magpakasal, sunod tuig, dili na ko na bunyagan ni mo anak. Ako rag yung gikomedya, no? Pero sunod tuig, nagpabunyag ragid gihapon. No? Sunod tuig, ako pag isang ingnan, librihan ti katanan. Ako'y gasto nimo sa imuhang pakasal, no? Pero wala gay plano nga pakasal. Nanganak, no? Nanganak, nibiya na lang ko. Nanganak na gihapon tingali gihapon karon, no? Time frame. Size sa itong pagplano, walay time frame.
attainable, realistic time frame. Ikaduha, nga punto. Moto'y una, no? Maayong pagpangandam, natulog mo. Maayong pagpangandam, maayong nga tinunan. Ikaduha, maayong pagpangandam, pagtugma sa plano sa Ginoo. No? To prepare is to align ourselves to the plan of God. Mao din ang gipasabot sa Ginoo nganong ningon siya nga dili mo mahimong maay nga kung tinud-an kun dili ninyo ipadaplin ang mga kabtangan. Kay ngano man gusto mangud sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing muputik ra gyud ngadto kaniya. Mao na nga ang maayo nga pagpangandam mao gyud ang pag-realign o pag-align, pagtugma sa plano sa Ginoo. Si San Ignacio de Loyola mingon siya kanato, dili mo makakupot sa plano sa Ginoo. Di ninyo makita ang plano sa Ginoo kung dili ninyo mabati ang gugma sa Ginoo. Kung dili ninyo mabati ang Ginoo. Muna gipamulong ni San Ignacio in the discernment of spirit. Dili daita makakita sa tinaw ug tataw nga paagi sa plano sa Dios kung dili nato sa kinasingkasing nga paagi mabati nato ang gugma sa Ginoo atong magakos ang Ginoo. Importante na siya, no? Ikaduha, moto no? Maayo nga pagpangandam, pagtukma sa kabubuton sa Dios. Ikatulo, ug katapusan. Our greatest preparation, ang pinaka mahinungdanon nga pagpangandam, mao ang pagpangandam sa atong kaluwasan. Many times we forget to prepare our salvation. No? Dili ta mangandam. Una nga, buhata ang kabubuton sa Dios. You share. No? Be generous. Unya, tabang sa mga tao. Ayaw pagikalimot sa pagbuhat sa mga corporal works of mercy. O mani atong mga pagplano sa atong kaugalingong kaluwasan. Ug labi sa tanan, prepare your own death, no? Pangandam. Kay ug di ta mangandam sahay, no? Kaning pare bitaw nga mamatay nga walay pangandam, magkagubot ang mga pag-umangkon, no? Mag-ilog usahay, no? Sa kinsay musunod, no? Bisan sa mga ginikanan pod, kung walay pangandam, magtukmodanay, kinsay mo gasto anang lungon, no? Prepare our salvation. Prepare our death, no? Adun ako'y sa katapusan mga igsoon, adun ako'y share ninyo nga sa kastorya nga manindot kayo nga ako nakita sa kapuso mo Jessica Soho. Kabaw ko si himog tanaw ni Jessica Soho sa KMJS. Nagkapatandog kayo na ako, adunay usa ka episode nga banag asawa, ang bana usa ka panday. Apan sa kalit lang, namatay og una, tigulang na sila, no? Namatay og una ang iyahang asawa. Ang ilang mga anak, wala na magpuyo nila ng kagyo na, kay nangaminyo na pod ang uban tuwa sa Manila, no? Wala na sila makakita. Sulod sa dugay nga panahon, wala na sila makakita sa ilahang mga anak. Wala na po sila bisitaha. No? Mao na nga namatay og una ang iyang asawa. So sang bana, nag-uulgid kay siya. Ningin siya, pagkamingaw sa kinabuhi, nga wala na ang iyang gihigugma sa kinabuhi. Wala na ang iyang asawa. Nangandoy siya nga, kuhaon na siya sa Ginoo. Mura man sa nigpari, no? Katong pari nga tigulang na kaistanan, akong ipangutana, no?
musta man kanyor? Igor raman siyang maingon, murag gikalimtan naman tingay kus Ginoo padre, no? Kay tigulang naman si kayo, no? Gikalimtan man tingali kus Ginoo kay wa pa man kukuhaa, no? Kanindot unta ko maingon taana, no? Pipila ka nato ganahan nga mulugway pag yun atong kinabuhi, no? Apan kining maong amahan, kining maong lolo, ang iyang gibuhat tungod sa iyang kamingaw, ganahan na siya makiguban sa iyang asawa, giandam niya yung kaugalingon, so naghimo siya, panday man siya, naghimo siya iyang lungon daan. Ibutang niya dito siyang panimalay, no, ang lungon, ibutang niya, kaya gusto niya kung matay siya, diha siya, ibutang sa lungon, no? Unya, giandam niya ang iyang picture nga ibutang sa lungon, no? Iyahan ang gipa-frame daan. Mauning picture nako ibutang sa akong lungon. Nangandam siya sinina nga iyahang isulob, sinina nga barong, sapatos, giandam na niya, gihangir daan, no? O iyahang karsones. O niya, diya siyang sinina, no? Ado na may bulsa din, doon ay kwarta. Para asa man ang kwarta? Ingon din siya nga, bayad ni spare, magpamisa, kung mamatay. Tiyahan mo na, nindutang pangandama, bayad spare, no? Kayahay spare, pangandaman o apil, no? Ibutang sa iyahang kuwan, no? Katawan ng tingaling istorya, ha? But most of us fail to prepare our salvation. Una, maayong pangandam, maayong atinunan. Maayo nga pagpangandam, pagtukma sa kapubuton sa Dios. Pangandam sa imong kaluwasan. Manindog ang tanan. Nagatuo kami sa Diyos ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios, gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa tong kalawasan. May kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matayo gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit na lingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa maminatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami kay Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, isimba siya ug gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkapanhaw sa mga minatay, sa kinabuhi, sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang Dios kanunay nahinangop kanato, og nagpatilinghog siya sa atong mga pag-ampo. Mag-ampo kita alang sa mga panginahanglan sa atong simbahan ug sa atong kalibutan diha sa pagingon. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahinangpong mudawat sa tanang katawhan ug mudasig kanila sa pagpuyo diha sa matuod nga Kristohanong kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan,
Sa kanunay, himuon nilang sumbanan ang Diyos nung kaluoy diha sa pagtagad nila sa ilang mga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong pangitaon si Jesus diha sa uban sa ingon bag-ohon nato ang atong panglantaw sa kalibutan sama sa panglantaw ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang masakiton na nagantos nabugatan sa palasonon ug nagbangutan makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong mihalina makadawat sa ilang ganti ang kinabuhing dayon didto sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. O Amahan, patalinghuging among nga pag-ampo nga mong gihalad at sinumbugtong anak sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako gayno nga sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw gugma, himua kini nga mong halad, at tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos kamahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Nangayo ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinagi sa mong pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinagi sa pagsugot sa imong anak. Busa uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman. Santos, Santos, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana, Usana, Usana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu ron pagsantos sini magasa aron mahimo kinilang kanamo. Ngalawas dugo na sa Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikwas siya og pan, mipasalamat kanimo. Pipikas mihatag dinhi ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Tasamang paagi tapos sa panihapon may kuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag din ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom ka mga talanggi kaniini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Niyang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo Aron paghandom sa kapatayon ng pagkabanhaw na sa Kristo, naghalad kami kanimo amahanin ng pan sa kinabuhi ug kalis kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga kayan nga moatubang walagad kanimo. Himoa kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumlimi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami na sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi sa bagamong maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay da si mong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himoa kaming nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi na sa Kristo, imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong ngamahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tananungog o gimaya hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, mag-iusa kita karon sa pag-ampo sa gitudlo kanato sa atong Ginoong Jesus. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na sa Kristo among manunubos. Kaimo man ang gingharian, ahang gahomog ang himaya, angto sa
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ato'y pakita ang atong panaginigsunay, panagdait, maanaa kaninyong tanan. Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kahaloy, kahaloy, kahaloy kami. Poderos sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kahaloy, kahaloy, kahaloy kami. Poderos sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, Kaloy kami, kaloy kami, hahatagi kami sa kalilinan. Mga igsoon, aniya ang atong Ginoong Hesus, siyang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa salas kalibutan, bulahan kita gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento, naghatag ka namo sa kalanon ug sa kinabuhi, kining gasas sa imong anak, magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi, hangtod sa kahangturan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod alang sa pahibalo. Mabuta ka natong tanan, mga pahibalo. Una, ang atong second collection karon alang sa mga urgent repairs sa pastoral programs of the parish. Ikaduha, ang Couples for Christ Cathedral Chapter adunay ipahigayon nga Christian Life Program. Nagsugod kini kagahapon September 6 dito sa Tecton Multipurpose Co-op sa alas 8 sa gabi kada Sabado. Gidapit ang tanan sa pagtambong niini. Ikatulo, aduna kitay manyanita alang sa mahal nga Birhen Maria atol sa iyang adlaw na tawhan karong September 8 adto sa Paris Grotto, ang assembly area sa alas 3:30 sa kadlawon. Ang Living Rosary pagasundan sa alas 4 o pagasundan kini sa hamubo nga prosesyon paingon sa sulod sa katedral diin pagatapuson ang kasaulugan pinaagi sa Santos nga misa sa alas 5 sa buntag. Ikaapat, giimbitahan ang tanan nga moapil sa Run for a Cause, dagan sa paglaom 2025 nga pagahimuon karong Oktubre 25, 2025, Sabado, sa alas 4 sa kadlawon sa Archbishop Residence, Jerusalem Street. Ang proceeds din alang sa Christian
restorative justice and community reintegration nga programa sa Archdiocesan Prison Apostolate. Mahimong magrehistro online o both or sa booth sa parokya sa katedral matag Domingo hangtod Setyembre 30, 2025. Ikalima o katapusan, ang installation sa bagong team of pastors pagahimuon sa Setyembre 8 sa alas 10 sa buntag. Pagapanguluhan kini sa atong talahurong Arsobispo nga Tigdumala, Most Reverend Jose Espalma. Gidapit usab kita sa pagsalmot ni ini. Daghang salamat gikan sa atong team of pastors. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoo, nahigugma ikaw si mga katawhan, bisan ko na'y salaag sila. Itugod ka na mo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing. Aron sundon ikaw na mo sa dugang kamatinumanon. Itugot kini pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ug manalangin kanyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tahala na ang misa atong dadon ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.